Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Humani ni, gipili sa Ginoo ang laing 72 kalalaki. Gipadala sila sa tinagurha, aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod, ug dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan, apan dyutay ra ang mga mangangani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo, nga muani nini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo, nga sama sa mga nating karnero, ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo, paghunong, aron paghimamat, kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan ding balaya kamo moabot, unahan ninyo pagingon, ang panagdait, maania nining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, ug kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kaya ang mamumuo ang ay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalin-balin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura, ug sultii ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Sa sinugdan sa imong pagpadala sa 72 ka mga tinun-an, imo giingon kanila, ang anihon daghan, apan dyutay ra ang mga mangangani. Gisulti nimo ang importanteng kamatuoran. Pagkadaghan o naghulat maminaw sa maayong balita, apan gamay ra kaayo ang andam magpaambit nini. Dili sayon ang pagsanong ug ang sakripisyo nga magian sa pagsunod kanimo o Ginoo. Daghan jud mga pagsulay o pagantos, mga pagsalikway o pagdili pagsinabtanay, kabugnaw, kamingaw ug kabalaka. Puna kami sa imong presensya, gahom o kasiguruan, aron among mabati nga wala kami naginusara, o kanunay nga naglihok ka diha sa kaming hatagon o gugma sa katawhan. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.